Tangal daw, kakaiyan, adda maangay nga pasalip dito'y ili tayo. Anya ngay dita po, kapitan. Pasalip ka di kinaanan nun niya. Haan, daytoy nga pasalip kit haan nga kinaanan. No dikit di, daytoy kit no asino man, ti makalangoy, iti karayan, anagalisan, ti adu nga buaya, dakkel tited ko nga gungunana. Ay, narigat na ita po, kapitan. Haan nga narigat, tadakkel tited ko nga gungunana. Oh, di jayon ni tao gusti. Limanguyan, nagpaspas, nagpaigid, nakasangladan. Intay nga ron asigan, ta interviewin tayo. Tatagusting, apay niya nga anya tinangalaam iti kinaturid mo. Nga nang langoy, iti karayan, anagalisan ti adu nga buaya. Apo, kapitan, makitak lang dyan ang iduron kanyak. Tagtagbate. Iduron na kay tatagusin. Ngayon. Anda may isang foreigner, Ken, Pilipino. Ato'y Pilipino, Ilocano. Tata, ajay foreigner, agay ayam iti suna iti baseball. Baseball ti ayamon ajay foreigner. Idi tinamaan di foreigner, jay bula, adayo tinapanan na jay bula. Tata, binirok jay foreigner, jay bula. Habang nga birbirukin na jay foreigner, jay bula, nakita na jay Pilipino, nga agagaik ijay bakuran na. Nagdamag jay foreigner, ijay Pilipino, kunana. Hey man, can you see the bull pass by? Simumbat di Pilipino, kunana mo. Yes, I can see the bull pass by. Na itama ti kayo, kunana pa. Umayak man, bumulod iti tayo. Anya ya daytang tayo nga ibagbaga mapawk. Jay tayo nga pagsingsingdan nyo iti baka lulo. Ay, apaw, laklakayan ka. Nagrigat laki din ay ti kasto na sa atin da nurumbuar kakit nabasa ti angin na karo da sila yung nangat ti agas na ay pa lumakay namin na tinumutoy biyangan na ano, pwede kita agtubo nga kamuro ko na gay atak sa manin nga laklakayanin. Ay, sus. Ano makita dita rupa musika. No, sino ka nga ubingan? Makita. Hindi ka pa'y malasinan ko nakita. Yesus, mistik may ta. Dita nga ubingaya. Sasaw. Hati ka nga malasinan na pa.
Ay, lumakay nga talaga dito Dito mata ko, hindi ka nga malasin na lumakay pati busis yan. Ay, sus. Ayun na yun na ya. Yan na, anda man iti. Makaan.